Ang Ginoo maanaakan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadto kang Hesus ang mga tinuna ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Ngano man nga kami ug ang mga Pariseo masubsub nga nagpuasa. Apan wala magpuasa ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili. Apan moabot ang panahon niya ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bagong panapton sa daang biste, kaya ang maong tapak makagisi man sa biste ug samot kadako ang gisi niini. Ug walay tawo nga magsulod og bagong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit. Kay kung iyang himuon kini, maggisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bagong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod.